Apay aduman maalam dita. Nga tal alam. Aduman dita. Ito. Wow. Paano Brad? Oh, miss bupay oh. Wow! Wow guys! Duwan. Pastoy manan ti birbiro ko main. Bato ni Darna. Oh. Oh, yun guys. Gala barong-rong guys. Ang baka ti dagi di mga ibayagan. Ano guys, nakado kami. Ay, kaduni. May isa. Dua. Talo. Kasi dahil adama pa na. Kalde! May pangisasap. Lagsino po kayo? What's up guys? Itangal Lami daw. kan lem. Tangal daw in kami galati. Barong-rong in Yung kago. naalamin ko na. Yung naalamin. Naalamin na nagpipita kami. Hindi pa yun na. Amog, sarili na. Kadwami ni. Shock ni Joey! Siya ang amin. Posi ko na hindi Ilocano siya. Oh, sino pa? Next. Di ka lem. Siya ni lem ko yung mga. Jack ni Lem. Shock! Next time lasay! Shock ni Binom! Yun ay duwa. Sarita ka. Pero pasa ko. Naglumli. Siya ni Victor. Arnold. Mahiyain. Stay tuned guys, kakadwa tayo. Ha? Agit kakadwa tayo ni Nicolette, Di pa yung baga tinagan mo. ni Akang, Jason. Ceci, ni Ate Giselle, na, ni Lander. Ay tati mga isong-song. Magmag na kami panagalang guys, tip parungrong. Barungrong. Ito guys, agal-ala dito kagwa tayo ti ano ka? Kago, kastani. Kitam. Oh, kago. Wow! Baka may asawa. Barayan in kami ti Jane. Ilat ta. Awan tao dyan. Mga dano ka nang tumakas labatungan pa. Wun, ay tuk-tuk-tuk ko na nakasya. Yung guys, Ayun! Dito maalat ito. Nakaalaman ti may sa ni Canter Brianan, mga Canter. Dito maalat ito guys. Lablabsan nyo mga Canter. Pag dito kagwa tayo guys. Hay, dadwa kanya ako. Nakaalak kayo. Dito. Wow, Paano Brad? Oh, miss bupay oh. wow, wow guys. Duwan. Dalawa. Tagdo. Hantay ka nung tagtagari guys. Kaada ka natin. Magbambantay. Ni? Saraw. Magbambantay di tani. Nga banda. Hantay. Wah, ni. Awan. Hantay din. Evong, ginaalam ni Canter. Joey. Yung naman tinaalam ni Canter Joey ni Rumrumor mo. Ito tayo ng dakpan. Oh. Ni nagdakkel ni oh. Shirin. Tani. Da? Tani. Ito. Yan. Daman nala na yun.
Jadi guys nih, parang kita nyo nih. Tadi nih. Nagjayan nih. Kaguday ta guys. Oh. Anyo mo, daklang. Nyamot ka. Oh. Masakit kan samo. Eh, dapat kadwana nih. Kadwana gayam. Kadwana. Yun eh. Kita mo. Gasawa da guys, gasawa. Dapat kadwana. Niyaw awan tayo guys. Awan dagi kadwa tayo. Ako ko. Mabiro ka ni Dan. So guys, meron na sila Hunter Joey and Hunter Victor. Lepo! Oh, Tuwa mo pag naanta bolis da. Ha? Joy. No. ikaw kapay ko. Dito pala guys. Apay siya mo tagbali nga vloggeran. Dito di mo na nga simbrokan mi tatay dito gayam. Nyati kalaban. Mumu. Umo nga. Alya. Oh, yun guys. Gala barong-rong guys. Nabati dagi di mga ibayagan. Ano guys, nakado kami. Awan talan lara akaw. Ha? Ay, kaduni. May isa. Dua. Talo. Pat. Lima dyan guys ng mga pagyanak. Kada yung ni kandang jawin. Alam ko di sa ako. Ani guys, nagadaw. Oh. Barong-rong ito guys. Barong-rong. Ato alalan tayo. Ani? Oh. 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 Eh, waragayam guys. Dito pa ini na. Nay, nagado na eh. Barong-rong. Ah, bye. Kapadoy na dito ko nag-spot di din eh. Guys, pa-comment man niya atoy. Atoy sama di baton darnan. Nih, kita mah dapatain. Nih. Sa? Kapo na. Dadakkel pa dagsen si ka. Dagsen. Baka dapat na. Baka batom darna kita mah. Dati pearl na dato eh. Ala pearl na, balat ka man tanan no. Pearlas ng silangan. Pearl. Jai. Kala na guys, may isa. Da. Ti pagayusan ayan da sika. Pastoy manan ti birbiro ko main. Bato ni Darna. Oh. Slashor yun, slashor. Hindi makita. Ang dati ano yun, nag-boy scout. Opo. Kapag pa nagsusunod siya, dayo tanong. Na-seminar na niya. Ito Bram. Ha? Ito Bram. Magkahanap tayo ng ano, birok tayo tiko. Masida. Nasida. Kala lang ako po sida. Baka namin kada ako. Hoy. Paiso mo, tako na.
Si dati mo ba si Kapaw magsidati. Udang kadarasa. Tani. Oh, hi. Oh. Kape bye-bye dato yo. Unsa ang kabiro guys? Di ari di yo. Gagasan mo yo. Oh, dapat na yun. Kita man eh. Na? Tinambakan nan. Ni. Ele. Ay, pag nanangarot, sawa mo lang ha. Ni. Ah, sabali. Uy! Dito kadwa. Kabaling ba to? Ay na. Kadwa guys, nakadwa. Ni. Bato. Maliit, maliit, maliit. Susal lang dulu. Dapat dyan ni nagadun niya. Hati kape nga kastoy. Ni, oh, takol pa ani. Oh. Palubusan mo ba? Oh. Dumak talaga kan. Uy, dumakkel. Kasi kape bye-bye. Ada jadi ba siya ni? Tangkanin nyo aja ya. Tangkel. Hindi na Brian eh. Tamanwad na alam mo. No? Daw nga tapiton ah. Kaman. Oh. Hanta-hanta na alam guys. Ay, kabil mo. Kabil mo. Garaw. Ano magmedyo balina do ah. Indom ba na eh. Batal na pa ah. Kitam na eh. Batal naman garaw. Ito purong ako. Kap-kap po. Taman na alam tere. Nala, dua, talo. Ano, nalagiba ba? Taman na alam. Ah, sarili. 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 Pagtangi, pagtangi. Ito purong, ano ini begini. Dua yuk, dua. Talo. Ito na pa namin minang. Ito, yung sangay. Minaw! Taman. Ha? Basi. Ay. Kanin eh. Hoy! Hoy! Gado guys. Woo! Nagrakamdan guys, nagrakamdan. Kasto gijal alang darapas. Ay! Apo. Lumabang ng ataw na lang ang bagyasakak. Kasi gijal lalang tayo kakom lang niya. Ay! Bata. Ding ang bata. Ano lang ala yung ako? Guys, nagriga magna. Dapat umo dito ni. Nagriga magna guys. Daw dito ni. Ditog na. Awan. Ngaji mangge. Guys, bugbugudan. Gawid kami ing kami manganen. Mabising kaming guys. Nay bugbugudan nay. Nagado bakat to, ay nang. Nya klase nga nung dagitoy. Nung wang. Apay aduman maalam tita. Nya tal alam. Aduman tita. May kita ma. Eh, ipidutan na lang guys. Kasi nabalang. Beling tayo man ulitan eh. Nabolbolong. Ito guys, ti kon ni naupisanin ni. Eta. Bugwan tayo eta guys. Santo tayo to lutod. At ito magsidaunan.
Dati kilawon ko. Sa tito kilawon. Sa tito mabsugan. Takikan sa Namabsugan. Maturugan. Itakkimpay mo ta. Para kayo mo. Giling na pa yun. Kaya nakita nyo niyo. Slabalang ni guys. Slabalang. Ano man? Lakan. La. Pinabugbugwang to. Nabugo na yun. Nakilat. Nabugwan Bugwan ka pa niya. ato. Ano? Oh. Bugwan ka pa ay. Gusto nyo? May ito ni bako. May pangisasaw. May pangisasaw. Lagsinubo kayo. Hmm. Ito sinubo. Kapag ipasan ko na din ang tumong kayat eh. Hindi kayo labo. Hindi! Hindi. Hindi, awat sili na. Kanalagistan na mo. Suma. Tanitistan na mo ah. Dama may sa J kwangko. Instant. Ate, native buno ko 45. 47 pa eh. 38. Native cool. Nadamta ba? Nadamta ni. Sige, may video ka mo. Ay, ako pa maata ko. Naluto? Nakila ata. Naimas ay ta raman ang gawin ah. Mas? Nabugong. Ay la naimas ay ta. Unay data ni. Ate, patil nga ang kanam na mga nadalos dajay. Di pinagkwada pala ti pansit. Rinamas-ramas dadya nga binugwan. Jay. Nakasoko. Yan mo? Ha? Dahil sila natin? Ay! Gabay laman. Jai. Parang duwe. Tabagong? Tapos nakaro ka lang na matan. Kuna nakakang natamnay kan di bagong. Yes? Karo. So, muna nitong lesson. Nagana na ano. Yummy, yummy. Pig, mabing ka mo gamin. Mainit guys. Oh. Tamnay tabagong ko na nakidin. Karo ka. Ay, madiyan din yung kalala. Narunot. Sila jikin na midi. May tamo si Tita Joe siya.